Gibuksan sa National Historical Commission of the Philippines ang usa ka historical marker adto sa Barangay Bongalonan, Basay kaniadtong September 21. Kini nagpahinumdom na ang submarinong USS Creval nidunggo sa Basay kaniadtong ika-11 sa Mayo tuig 1944. Ang pagdunggo sa USS Creval miresulta sa importanteng panghitabo sa kasaysayan adtong World War II. Matod sa NHCP, dinhing dapita ni Dunggo ang USS Creval submarine maoy gisakyan sa 40 ka Amerikano na girescue sa panahon sa Hapon. Gawas niini gidawat sab sa mga tripulante sa submarino ang Z-plan gikan sa mga gerilla sa Negros. Ang Z-plan naglangkob sa defense plan sa mga Hapon sa mga isla sa Pilipinas. Gidala sa Australia ang plano o gihatag kang General Douglas MacArthur. Atin ding binibigyang pugay ang mga opisyal at mga tripulante ng submarino, ang dalawang Pilipinong mangingisdang nakakuha ng mga dokumento, ang mga gerilya ng Cebu at Negros. Giturn over sab sa NHCP sa LGU Basay ang pagdumala sa maong historical marker. Commemorate the aning nga marker each year, every May 11, we're gonna propose legislation na amuan ni siyang iset gyud na date along with the conservation and preservation measures ani nga marker. Alang sa maayong balita sa Negros Oriental, kini si Ray Anthony Lamotan.